Usa ka nindot kaayo nga teksto sa Biblia ang nia sa atong unang pagbasa, 2 Corinthians chapter 1 verses 1 to 7. Gipasabot dinhi ni San Pablo nga ang tinuod diayng kalipay nagikan ra gyud sa Ginoo. Mutuo mo, dili? Sure? Ah, ayo. Pangutan-a imong tupad ingna, og masunog imong balay, malipay ka? Pangutan-a ba imong tupad ingna, kung masunog ron imong balay, malipay ka? Oh. Awa, di ba? So good, ayaw lang sad, pader. Gikan man kas Ginoo ang kalipay. Nasunog diay ang Ginoo pagkasunog sa imong balay. O di, okay ra og masunog. Og mamatay ang imong inahan, okay ra nimo? Mabangga ang iyang gisakyan karon, okay ra? Oh, dili na. Ah, wa na. Patay na ta diha. Ginoo man ka mo'y tuburan sa kalipay. Nganong di mamatay ng imong mama? Namatay diay ang Ginoo? Oh. Naka-check na mo, no? Unsa mo ka yawan-on. Ang yawa mo tudlo nato nga ang kalipay dili gikan sa Ginoo, gikan nato. Mao na iyang gitudlo ni Adan og ni Eva didto sa paraiso. Mao tong natintal. Ingon siya, sige mamong sunod anang Ginoo nga pwede ra man gyud mapariha mo sa Ginoo. Mao na si San Pablo, kay gikan mas Ginoo ang maong kalipay, niingon siya, kinahanglan masuod tas Ginoo. Kay siya may tuburan sa kalipay, masuod ta niya. Nya unsaon man nato pagkasuod niya? Niingon siya, ingon nga miambit kita sa daghang mga pag-antos ni Kristo, makaambit usab kita sa naghingapin nga kalipay pinaagi kang Kristo. So ang paagi diay aron ta malipay sa tinud-anay, kanang gikan gyud Ginoo nga kalipay, muambit diay ta sa daghang mga pag-antos ni Kristo. Kinsa man ninyo dinhi ang ganahan muantos sama sa giantos ni Kristo og ni Mama Mary? Taas ang kamot. Mabuangon gid ay mo. Ha? Kaklaro ang gisulting San Pablo. Sige tagsimba dinhi. Dagkot-dagkot pa ta diha, pila nakakandila atong silaban. Luhod-luhod pa usay gikan pas pultahan, luhod nga ripadong. Nya di diay ta moambit sa kasakit ni Kristo. Uy, kahilas gud nato. Nge, tagaan ta mo og second chance. Basig na usab inyong huna-huna. Kinsa ninyo dinhi ang ganahang moantos sa mga kasakit ni Kristo? Taas ang kamot. At least nanay na exercise, no? Na exercise. Nawagtang-wagtang na ang yawa. Ang yawa man to ni pugong ayaw, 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 ayaw. Antos gud taon. Ngita man kitag kalipay, anhan anon tas antos. Ngita man kitag malipay, sakitan na noon ta, nahiyabag ka diha. Ana, no? Mao na yawa nga naghunghong nato. Pero sa tinud-anay, mga igsoon, ang Ginoo lahi gyud siyag pamaagi. Lahi kay siyag pamaagi. Ngano man, aron ipakita sa Ginoo nga ang iya ra gyung gahom maoy makahatag natog kalipay. Hinomdom mo adtong tubig nga gihimo niyang bino. Hinomdom mo ato? Dito sa kasal sa Kana ba? Oh, gipakita sa Ginoo nga kon ang iya nang gahom mo'y mulihok, bisag ang tubig himuon niyang bino. Kahinomdom sa mos pagbasa gahapon sa first reading, nagihisgutan nga gipatubod sa Ginoo ang tubig didto sa desierto. Ang Ginoo ray kahimo na. Hinomdom sad mo nga ang patay gibuhi sa Ginoo kadto sa Lazaro. Awa na mo kahinomdom? Ang Ginoo ray nakahimo na. Kadtong 5 ka buok pan nga iyang gipakaon ang 5,000 nya, nasubraan pa gyud 12 ka bukag, hinumdum na. Oh, gustong ipakita sa Ginoo ba nga ay na lang mo duda, ay na mo duda nako, mas magduda pa mo anang inyong tupad, kana mo'y mopasalig ninyo nga muunong nimo. Oy, ay gyud tuo, apil na ng tupad nimo higda kada gabi eh. Sus, magakus-gakos pa na nimo. Oy, hudas po kay nastanan. Ay gyud laom ana, magsige nag-ingon nimo, "I love you, you are the only one." Ay, istoryahe. Ay, totoo ana. "Shh, kuyog lang nako, I will make you happy." Wah! Agas ginang luhag sipo nimo. Be na be na be, kamong mga minyo din eh, kamong mga asawa, kinsa ninyo ang wa gyud batiag kahiubos o kasuko sa inyong bana tungod kay na disappointed mo? Bitaas kanang pirmi yung lipay. Sige. Oh, natanawa di ba, wa gyud ni pataas kadaghang mga minyog naong ninyo diha. Inyo kong ilaron nga pulos mo mga dalaga. Oh, kaklaro ang mga naong ninyo bisag palayan. Be, niya masagi mga banag naong dinhi, kinsa ninyo rong niya dinhi present nga muingon gyud, "Pader, wa gyud ko kasuway nga nahiubos ko sa akong asawa nga nagguol ko or naglagot ko bisag kausa sukad mi naminyo"? Taas ang kamot. Na, wa sad otro. Oh, mao na ayaw mog salig ana diha, bisag kining nagwali ayaw mog salig ani. Moingon ko ninyo, himua ko ninyong pari, ayaw kong ibalhin diri. Petisyon mo sa obispo nga aron di ko mabalhin kay ako mong lipayon. Ay gimog tuo ana. Maghatag ra kog kaguol ninyo dinhi. Kung ako lang, mao bitaw na ang akong pagpamaligyag slot gikan ginas Ginoo. Di na ako. Ako lay gipabaligya. Og di mo mopalit, masulubon mo. Og mopalit mo, lipay mo. Ah, sige, pangutana diha kinsay ni palit og slot nga naguol pag humagpalit. Wow eh. Pero pangutana sa wa mo palit, kusmod og mga naong. Magsige lang nagpanaway. Oh, mao bitaw, sige lang nagbaligyag slot, alingugngog kay napaminawong paria. Bisag magwali, iapil ginang slot. Ay, iapil na ko aron mo malipay. Nakaron unsa may dako kayong prueba nga ang kasakit ni Kristo mahimong dakong kalipay? Mao na ni ang iyang gisulti sa Ebanghelyo. The Eight Beatitudes. Gitawag ni nato og walo ka paagi aron makadawat sa gitawag og langitnong kalipay. Kana bang kalipay nga 24/7 magpabili nato. Gitudlo ni Kristo niya dinhi saman gusto mong atong tagsa-tagsaon bulahan kadtong miila nga sila kabus sa mga butang espirituhanon. Kining eight beatitudes, ang walo ka paagi aron ta masuod sa Ginoo. Tan-awa ra gud diri ang walo, ang gauna pulos gyud maghatag og kasakit. Bulahan kamong mga kabos. Kinsa bagoy malipay mahimot ang kabos? Di ba? Unsay sunod? Ikaduha, bulahan ang nagsubo. Kinsa may malipay nga magsigig hilak? Pero iyang gitawag og bulahan. Ang sunod, bulahan ang mapaubsanon. Kinsa may malipay ka nang yatak-yatakan lang ang imong katungod? Magpaubos lang gyud ka, di lang gyud ka mo-react. Lipay mo ana. Kanang bisag ludan imong naong, di lang gyud ka mo reklamo. Bulahan ang nagtinguha pagtuman sa kabubuton sa Dios. Ang kabubuton sa Dios kanang moingon siya kung tamparoson imong pikas aping, ipatamparos lang pikas. Kanang iyang kabubuton nga niingon pasayloa lang ng nakasaog kapituan kapito, malipay mo ana. Ano magtingog? Sunod, ina sa doy, bitaw pa dir. Ana, good. Kamo no, murag mo mga estatwa, may ana lang ba? Kanang moingon sa mo, bitaw no? Bitaw. Di man sad mo affirm. Bulahan ang maluluyon. Sige, sige kaluoy. Kanang gasigig suyop, kaluy eh. Kanang gasigig pangawat sa inyong balay, kaluy eh. Sige. Kanang sige pangilad nimo kaluy eh. Ganahan mo ana? Kanang sige pangabit nga bana, kaluy eh. Ana, kaluoy sa kong bana, nangabit. Lahi mga ato. Ang kaluoy ari mas asawa nga gibudhias bana, di ba? Bra karon ga-reunion mo, kanang di gyud mo tampo sa inyong tampuhanan, kaluoy eh. Kaluoy di gyud siya mo tampo. Dako ra ba kay kaon? Joke ra na ha. Nya ang ika-unom, bulahan ang putli og kasing-kasing. Unsa man ang putli kasing-kasing? Kanang di gyud mo entertain anang duda-duda. Kana bang di gyud ka magduda? Ang imong bana di na nimo matiksan, di na mo reply, tulo na kaadlaw out of coverage area, di lang jud ka magduda. Lipay mo ana? Kay putli gyud, moingon ra jud ka, salig gyud ko niya, salig gyud ko niya. Bisag daghan na kayong text nadawat nga di ang imong bana, di aday nay kabit diri, moingon ka, di jud ko, salig ra gyud ko niya, putli jud ko kasing-kasing og hunahuna in relation sa akong bana. Mo ana mo? Ikapito, bulahan ang naningkamot nga managdait ang katawhan. Nanglitan ron ang imong mamagpapa nagbuwag. Nya imo gid silang himuong magdait. Na ikaw gyud mabuang nga nagkuan. Sakit kay nastanan. Labi nagduna na sila kaugalingong mga pamilya kay mga buangon kayo. Orang imo bang igagaw nag-away. Nya ang giaway ang imong igsuon. Ang imong igsuon mo gikulatag maayo. Nya imo silang daiton panagdait nga di sila mag-away. Patay ka. Maunay sa kagkulatas imong igsuon. Naganahan mo ana? Oh, di gyapon. Bulahan ang gilutos mo na ikawalo. Kana bang i-persecute ka? Naghimo kag tarong, nagtug-an kas tinuod, ikaw na noy ikiha, ikaw na noy prisuhon. Ang zaman, lipay mo ana. Natanawa, di ba? Pulos gid mo lingo. Nganong giuna man ni Kristo? Nya gitawag man niyag bulahan tungod kay kining tanan akong gihisgutan, giagian ni Kristo. Sobra pa sa atong ma-imagine. Giagian sa ni Maria, giagian sa ni San Jose. Sobra pa sa atong ma-imagine. Kining iyang gitudlo ba? Unya kun moagi ta ani sa atong kaugalingong kasinatian, nahiusa na ta ni Kristo. Kay mao man ni ang iyang giagian sa kalibutan, mao man ni ang iyang daan. Mao bitang gitawag nig 8 ways to heaven. Ang laing name sa 8 Beatitudes, 8 ways to heaven. Ang 8 ka paagi or dalan padung sa langit. Be, kinsa ninyo'y ganahan musubay ani, taas ang kamot. Bisag duha lang ani, taas ang kamot. Ang uban ba bisag duha lang gani gipangayo gapanagan na tiban eh og duna kay usa nga i-reject ani, gi-reject nimo tanan. Nya duna kay usang sundon ani, sundon nimo ang tanan kay dili pwede nga sundon ko ni nya karon di adili. Kanang gitagtog pragmatic nga faith, kanang magpili-pili lang, di na pwede. Mo na ingong Ginoo, moingon gani mo yes, yes gyud na. Moingon gani mong no, no gyud na. Pero ang saad pulos gyud kalipay. Kinsa ninyo dinhi nga mi-graduate og professional course unya nakapasar sa board exam, taas ang kamot? Wa? Why board passer ninyo? Anay duha, tulo. Wa mo kapasar og mga kurso? Kana bang nipasar og professional course ba? Taas ang kamot. Uy, taas ang kamot. Awa pa gyud. Awa diha. Oh, sige, okay lang. Di pa usa diri. Karon, sa inyong panahon sa mga final exams, unsay inyong gibuhat? Nagduwa mog tennis, nagbasketball mo, nan-aw mog TV kanang ting final exam, ting board exam, sige mo inom-inom, sayaw-sayaw, disco-disco. Wa oy, gibiyaan nimo ang tanan, gibiyaan. Nagantos ka, nagantos aron lang gyud mo focus sa imong umaabot nga exam. Nya ni pasar dayon ka, layat-layat din kas kalipay. Yes. Unsa may hinungdan nga ni pasar ka og ni layat-layat kas kalipay? Ang imong pag-antos pila ka buwan or pila ka tuig. Ako, porti sa nakong antos sa una, eskwela, high school hangtod college. Magsud-an lang ko usahay luyag asin niya, suga nako kandila, hapit way kaon, maglakaw anang karsada gikan UC, gikan CIT padong Guadalupe. Pertig yung antosa 8 ka tuig. Pero pag human sa 8 ka tuig, nakatrabaho na sad ko sa Land Bank, oh, kakaon-kaon na sad tarong, hayahay ng kaon, dili na tong luyag asin, dili na tong bahaw nga siging kaon anang linungag nga mais nga ginalings bato, perting haita, murag magisi atong tutunlan og mabahaw na. Unang kan-an ginakog luyag asin kay ako ra man sang usa gapuyo sa balay. Hilasan bitaw ko na mga high school karon nga mga estudyante, hinatod pa kinuha sa ginikanan. Ako sa una, tibok high school way gahatod, way gakuha, ako ra usa puyo balay, sudan anang mga perting paita. Tibuok college samot na gito, perti na yung lisura. Pero pag graduate, nakatrabaho na diha ko sa Land Bank, awa na, hayahay na. Pero lisod-lisod gyapon to. Akong papa na paralyzed, akong maguwang na paralyzed, ako'y breadwinner, guba pa among balay, lisod-lisod. Pero akong gisaom ang pag-antos, nahimo kong pare. Tanawa, tingayahayan. Usa na lang kadupa, wa na, okay kayo. Pero karon nga pare nako, ako sa gihanokan sa mga pag-antos sa katawhan, parte mga tao di ako. Hasta pang pag-antos archdiocese, kanang naay mga dagko nga kuan karon, mga gastuhanan, usa gyud kos maapil sa pagpangitag kwarta, babagas naong aning sige pangsulisit aning kwarta. Pero ako ba nang giwakli? Wa, anad na ko ani. Sige, antos. Nya tanawa unsay resulta sa pag-antos nga pakauwaw lang yun ana. O tanawa ning atong simbahan dinhi palangdaan, kakita na mo unsay bunga, di ba? Ana, napanatukod pang Kapilinya di Fatima di sa San Remigio. Kadakong kalipay ana kada nato tan-aw dito. Ako inigadto nako dito, makaana gyud ko, dili sayo ning pagantos ag pabagag naong ani. Pero karon lipay sa ko kay tungod anang sige slat-slat na to, daghan kay nakaila nako throughout the world. Oh, di ba? Oh, ang resulta, magsige nag-anhi dinhi, sige pa-picture, lipay kita sige pa-picture. Akong baba sige lag ngisi. Ana sige ngisi ba? Murag og panuhoto na ni akong lago, sige ngisi, labi nagdaghan kay pa-picture. Ana, nya ikaw mag-picture, honghongan na palit slata. Oh, palit ko pa din. To di ka. Nagani uban magdaan na yung resibo daan. Pa ni bayad na bi ako dito, palit na kog slat. Oh, nga picture na yun. Pero wa ko magpa-picture aron mo palit mog slata. Ang ako lang ba, nalipay lang ko nga ang mga tao na ano pa, murag malipay ba. In short, tinuod gidi ay nga ang pag-antos mobunga og kalipay. Muna di na ta mo sa likway pag-antos aron makatagamtam tas kalipay. I-quote lang na akong nag-reunion karon. Kamong nag-reunion karon, namiya mo sa inyong balay, sa inyong mga naandan. Naamoy mga gipang-usam nga schedule aron lang gyud mo moabot ani. Labaw na gyud ang nag-organize ani. Labad ang oo eh. Lalabad ang oo. Na ba kay manunga? Karon nanunga na mo. Alipay kay mo. Sige mo, hi, hello. Buhi pa day. Kaysa, uy, buhi pa ko. Reunion ba na? Ala, igagaw dito. Anha, malipay na mo. Pero wap amo mamiya sa inyo. Wap amo mo antos og anhi dinhi. Awa sad kayo mo'y kalipay. Katurong wa manunga, katong wa manambong, igo ra mo tan-aw sa inyong i-post-post dito, magsige to, oo, diyan. Di gito sila malipayon sama ninyo nga dinhi gyud mo. Labi na gyud mahutdan mo sa kaon, igtan-aw nimo lamas na lay imo. Ana, nya moingon ka, ay okay ra oy kay para mangguna sa ato gong kuan kaliwatan. Asos lipay kay kastanan. Iguli nimo sa inyo, day murag igluspad kay sa wa nay nahutdan ko sa kaon. Siya niya nganong gangisi man kay siya. Ay lipay kay ko kay daghan kay mi didto nya nag-abot yun mi mao bitang nahurot ang pagkaon kay wa gyud mi mag-expect nga inato kadaghan. Ana, mao man sa to'y mga. Man tumutampo ang uban ato. Mao to nga nahurot gyud to dayon na. Pero ang kalipay nimo, mabaho nimo inig-uli sa inyo kung tinuod gyud ka nga kamaong muantos para sa kaayuhan sa uban, ug labaw sa tanan muantos ta kay makigsuod ta ni Kristo, kay lagi si Kristo gyud mao ang tuburan sa tinuod nga kalipay. Sige, lingiay mong tupad. Inasugod karon, mag-inantusay na ta, ha. Hagda ba, hagda. Inasugod karon, inantusay na ta. So una nimong antuson kanang imong naong, dawata ang gihatag sa Ginoo, no? Ayaw na na kiskisi ang kilay, ayaw na na sige color ang buhok, ayaw na na kanang dawata lang gyud ba, ug magantos ka, makalipay ra ni, makalipay ra gini ana. Ayaw na mo pagsigi og kamong mga batanon, uyab-uyab mo, ayaw mo anang kuyog-kuyog dayon, layog-layog dayon, kuot-kuot dayon, ayaw mo na kay lami man na siya. Adto gyud mo's antos. Unsa may antos? Tutok-tutok lang, ladok-ladok las laway, ana. Nya kung gusto na gyung magminyo kay magtinukhangay na, mag-process gyud usa sa kasal, nya pakasal gyud usa, antos ba yan na? Pakasal gyud usa, una pa mag-honeymoon, tanawa, di ba ang inyong kalipay, hangtod na lang mo mga matay sa inyong kaminyoon, lipay lang yapon mo, kay niagi mamog pag-antos aron dili makasala. Kay ang tinuod nga pagpakigsuod ni Kristo, mga igsuon, nga muantos ta aron dili ta makasala. Kay ang sala, tudluan gid ta, likayan ang pag-antos, pilia ang lami, ang dali ug ang sayon nga paagi aron malipay. Lami, dali ug sayon nga kalipay, mao nay sala. Pero ang tinuod nga kalipay moagi gyud sa mga pag-antos. Matod pa diri sa atong tubag sa Salmo, tagamtama og tan-awa unsa ka maayo ang Ginoo. Kanus-a ta makatagamtam sa kaayos Ginoo kung miagi tas iyang pag-antos? Sige, kadtong mo sunod sa pag-antos sa Ginoo, ngari na manindog na ta. Ang di mo antos, panguli.